morning sa tanan. Salamat sa grasya sa Ginoo na ihatang gi daladin safe and sound. Nalipay ako uh, na dako kayo na pagkalipay tungod kay nakita ko na nakita ko na, nako kamo here. Also kamo sad online na naka-join here. Salamat sa Ginoo tungod kay napagyapon ang teknolohiya o ang kurente even salamat sa iyang grasya Og ania na pud ta karon sa Domingo na maminaw ta sayahang pulong og atong ipadayon to atong gi uh, wale last week og kung karon lang ka naka-join sa moa, naanami sa book of Mateo uh, chapter 26 so if namo mo ibiblia palihog ko og abrely og uh, basa kuyog sa moa and if awala akong basahon para sa ato tanan. Mateo chapter 26 bersikulo 20 taman 25. Sa dihang, sa dihang kilom kilom na nanihapon si Jesus uban ang dosi ka Samtang nangaon sila, miingon si Jesus sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga usa kaninyo ang magluib kanako. sa pagkadungog ni adto sa iyang mga tinunan naguol gayud sila ug nagpuli-puli sila pangutana kaniya ginuo dili ako, di ba? Mitubag si Jesus kanila. Ang usa nga uban kanako nga nagtuslob og pan sa yahong mao ang muluib kanako. Ako ang anak sa tao. Pagapatyon sumala sa naghisulat sa kasulatan apan alaot ang tao nga magluib kanako maayo pa kaniya nga wala siya matao unya niingon ang maluibon nga si Judas magtutudlo dili ako di ba mitubag si Jesus kaniya ikaw ang nagsulti ni Anna. Ang title sa ako ang mensahe karong kabuntaga para sa toa is uh, ang The one that went away Na I think sa Valentines do no, kadaghan kadaghan The one that got away Kani kay The one that went away Gahapon sa Sabado o sa Friday, no? Uh, Friday, labaw na, is nakabati ta din o kusog kayo na hangin sa Kagayan de Oro City. Ug siya sa reminder ba, na ako'y ikastorya gahapon na nagmotor daw siya sa coastal road at og yung panahon na kusog hangin o kapilagi daw siya hapit na balintong tungon sa kakusog. O, ang nindot daw na hita bo kay tungod kay nakakita po sa guban ng na mga nakamotor pod na mga po problema, naggrupo na noon sila o nag-encourage sila sa isa't isa na makaya na nato ni. O hinahinay lang daw sila o dagan. Napag nakita sa itong Osaka Iksoon din he, sa Zikaf na nag-kuan nag, nag po siya, no? nag-ampo po siya og nag-post po siya na grabe kakusog ang hangin. Usa siya sa ka reminder no ang bagyo na maski advanced na kaya atong teknolohiya ang ang ginbento sa tao na mga siminto, mga struktura is, di ba? I Inganan ang taka-advance. Pag naanagali mo abot na bagyo, ma-remind ta ba na ang kanisila anytime na pagiday mas labaw na gamhanan, mas powerful na force na baliwalaon lang ni ang ato ang mga structures of safety. No, ato mga ginahimo na mga progressive or pang progression na to na mga ano mga dalan mga mga tulay mga dams mga kuan Ma makita nato sa kanina kita di ay bilang human beings despite ang ato ang pagka-bright pagka na to, despite sa atong pagka uh, kugihan o despite sa ato ang nabuhat na sa, sa tiboki nabuhi kinabuhi, ang kaning bagyo serves to remind us of the power of the, the one that created the storm. You see, if kita karun nanatay na bati na kahadlok sa bagyo, na apay gahom na mas labaw na naghimo sa bagyo. Kung nakita na nato ang balod o ang atong kasing-kasing nakabati na o kahadlok na ay usaka Diyos na isang pulong lang mutuman sa iyaha ang bagyo o ang unsa pa nakakusog na hangin. That's why na-remind ko sa kaning the one that went away. Usa siya sa na, nakakita ani na bag na gahom. Sa Mateo 14, if nakadumdum mo pila ka bulan na ni Agi, ug niingon dito ang record, record ni Mateo no, ug after si Jesus yahang gipahawa ang mga crowd ni saka sa bukid para magampo ug niya niabot siya nalang lang Then sa versikulo 4, ningon dito ang baruto sa mga na nahadya, nakas, nakas, nakasakay ang mga tinunan, layo na kayo sila sa sa land, no, sa seashore. Is grabe ang kadaggo na balod na ilahang na encounter. ug kani sila mga veterano na fishermen. Kabalo na sila na dili na sila basta-basta lang mahadlok. Kabalo sila on silang buhaton. Pila na na sila katuig nag-inkwentro nag, nag o mga ingani. Buabot yun ang punto na naay mga sitwasyon sa kinabuhi na makaingon ta, Lord, na buhat na namo tanan. dili na namo. Wala nami kabalo on saon pa. Murag. Mona gyud mo ni. Ugmoni. So, sa usa ka ingani na kagabi i. Nakasakay din mismo si Judas, kuyog sa unsi. Ug nakakita siya, sila, na sa tiwala sa bagyo, sa tiwala sa pag ni-give up na sila, na mamatay na sila, na ay usakabok tao, ilahang nakita sa layo na nagbaklay sa tubig. It was Jesus who was walking on the water. Niabot sa tamang panahon, diha iyanggi assure ayong mo ang iyang mga tinunan. Ug niingon pagali ang usa niya, na si Judas nakasakay diya sa baruto, nakadungog siya kang sa usanya niya kakauban na si Pedro na niingon. Lord, kung ikaw mang gina pa ipalakaw po ko apil ipaduol ko sa imuha. O nakakita si Judas na tinuod pag-invite ni Jesus kang Pedro. Peter as well walk on water. So dili lang siya usa ka milagro. Daghan kay siya ng mga milagro nakita niya kanilang tungod aning bagyuhan ani. Og nakit-an po niya iyang kauban na si Pedro na nahadlok. Na naunta siya, naglakaw naunta siya, paduol naunta siya kang Hisus. ug nahadlok siya, nitanaw na nun siya sa balod. Nitanaw na nun siya sa hangin. Of the diha, na nisulod ang kahadlok o ang iyang pagduda, pagdaut, Ni, ni, naunload si Pedro. Kakita si Judas. O kadungog si Judas sa giingon ni Hisus. O oh, you of oh, little faith, ngano'ng nagduda ka man. O diha, naa sa baruto si Judas. O siya mismo, nakasulti ani na pulong. ni Jesus sa barko, kuyog ni Pedro. Sila tanan nag-worship sa iyaha. O niingon sila, truly, You are the son of God. Dili siya gamay lang, dili lang jutay lang ang nakita na ebidensya or jutay lang ang, ang panahon na nakakita ug nakabati ug nakadungog si Judas sa kaning kamatuoran ni Jesus. Pero mo na ang ato ang mensahe karong kamuntaga, Because Judas is the one that went away. Despite this, maski ihanan ning nakita, maski sa una ingon siya, ikaw gid ang tinuod no, ikaw gid ang anak sa Diyos. So na ako'y i-remind sa ato aba. Kaya nag-start man ko ani a few weeks ago. Paingon ako, pag musugod na galita sa Passion of the Christ. Dinihigin ninyo makita ang doha kakamantuuran, dili ninyo pwede ni bulagon or kuha lang ka sa usa o isalit kuway ni mong usa. Ang doha kakamantuuran, ako i-remind once again sa tua, is that God is sovereign. Siya ang kataas-taasan, siya wala na yung makalabaw sa iyahang gahom, kaalam, o iyahang tanan, kabubuton, masunod. O kung ikaduhang kakumatoora na dilik ni mo pwede ma-dismiss is man, God will hold man accountable. Mutubag ang kita, bawat isa, sa atong gibuhat din sa kalibutan. Giunsa nato to nag-response. How did we respond to the revelation of the glory of God na si Jesus Kristo? Singlan kita sa Diyos. Duha ka kamatuoran na once again, akong iahangyo sa inyo, ayaw ibulag as maminaw mo aning mensahe. So naanata ka ron sa versikulo 20. Ug gabi na. Ug nagsugod na finally ang Passover meal. Kabaluta kanino is the last supper of Jesus. Ug makita nato na what has happened so far is if nakadumdum mo last Sunday, nagingon ko na akong gitudlo sa inyo sa sa scripture na katong unsi na nabilin ni tuman sila sa gisugo ni Jesus o ilang giandam ang unsay kailangan andamon para sa kaning last supper the Passover festival while si Judas si Judas while the eleven were busy obeying God Doing what God told them, Jesus. Judas went away, remember, and he antosya sa mga pari. Ugnid ingon siya, ko akong itraydor si Jesus, Ug ako siyang ihatag sa inyua pilaman. Unsaman ako ng madawat, ugnidawat sa ortrainta ka silver. So mona sa karuna panahon paggabi ina. Nakita na nato karon na si Hesus Kristo nag og ang tanan mga tinun an na na sila sa katong balay na ilahan ng gi select, gi pili. No, katong sa per, ilang gi andaman. O si Hesus Kristo nag recline siya sa salamisa kuyog sa iyang mga tinun-an. Siguro na may mga famous painting no nag naglingkod plaster sila o usalang sila ka laray na straight na lamisa pero dili kay accurate no kay kung imong tanahon ang mga Hudiyo pa paano sila mag celebrate og uh, Passover festival ato na panahon dili sama sa mga panahon sa Egypt Egypt kato nagdali sila but karon tibok adlaw na man ilahang, ilahang festival og usually wala na sila couches na sila or ga recline na sila and so dakita ninyo na wala sila'y lingkuran na naplastar like sama sa inyo itong gilingkuran og enjoy karon but ang ilaha is ubos ang lamisa o garecline sila sa lamisa that's why makita nimo na kung si Jesus ang naadali na pwesto usually ang rabbi or ang teacher or ang ilahang leader sa family is naas diri sa letter U no? diri sa, sa diri na side o doha lang ang makatapad sa iya. So, kabaluta na sa kanan si John to, the beloved. No? Si John ang nakapwesto din sa right ni Jesus. O ang sawala ni Jesus is si Judas. Both are positions of honor. Nakita na to na Maski aning gabin una, the last supper of Jesus. Gitagaan gapon ni Jesus ug chance si Judas. Wala niya gisalikway si Judas. Naapagyapon ang honor o ang privilege na Judas, lingkod ka diri sa kung wala, diri ka bita, ta. Kung tao lang, no? kabalo ka na nasilo ang tao, ang anay usa na itraidor na ka, dili, murag naas sa ato siguro na mo sulod na natural sa atong dili kayo maayo na kasing-kasing na ay nga na, ka, sige, manabla ko ni mo, i-mistreat e, po di ka. Dito ka hudas, dito ka sa gawas, kuyog mo sa mga dili importante na. Kanina lang ako ang mga suod, kay di sila mo biya na ko nakita nato na si Jesus even kani he is the freest person on the planet ano man he is free totally free to show love and kindness even to the one that has just betrayed him so you see as they are doing that nakita din nato na sa the, the, reality, dusi pa rin sila. Ako isulti again ha. Dusi paghihapon sila. Nayo sa ka pastor na pag, pag ingon niya na naka ingon mo ko bitaw no. Do you realize Mura nagtindog ko din sa inyong atubangan. Nagwali ko ang inyong minsahe. Ignanti ka sa imong atubangan o harap-harapan. Love ti bro. Love ti sis. Pero ganina di ay, gilibak na tika. Ganina di ay, nagku nako na ko, o sa sa sa, sa kuan sa syudad og usa ka patao na nimo ug mupatay ni mo unya pag humananing atong worship service. Pero na ako karon dini. Nagkuyog ko nimo kanta. Nagkuyog ko nimo mo ug kaon. Ug makaingon jud ka. Tautan na kaayo ni na kasing-kasing. na sa ginikanan na ni Uli. O iyang ipanggakos-gakos ang yahang mga anak. Pero ganina di ay, na siya ilain ipanggakos-gakos. You see, dili siguro ta mo puingon nona na ibang kategorya si Judas. Na siya lang ang once one different person of all the planet in all the planet in all the, in all of history na siya lang ang pinakadautan na tao sa kalibutan na mabuhat na niya sa atong beloved Hesus Kristo. I pray na dili tayong anak kabuta sa unsa sad kadautan ang atong kagulingon kasing-kasing so kita tanan posible no ani ug makita nato ni again igo lang mo mo, mo turn on the news makakita na ka na it is still happening igo lang nimo tan-awon ang imong kagulingong or dumduman ang imong mismo kagulingong binuhatan Ogkabalopog ka. Apil na po de ka. ani. And so, what did they do? They were eating. Judas is there with them. And they're eating. And Judas is pretending as if everything is okay. And so, kita nato na, to, na ni Sulte dahil din kay kaya I believe, kailangan ni mabawaan sa iyang mga tinunan na anin na panahon o kilangan po nato ni mabal, mab, karong para sa ato apong kagulingon. As they were eating, pwede na po gaya ta maghilom si Jesus. Pero ni, su, ni Sulte siya, truly, sa tinuoray lang, ignanta mo, na ay usadin sa inyuha, mo sa ako ah. Ang pangutana, ay ha lang ba ni Gisulti ni Jesus tungod sa gibuhat ni Judas pilaka oras ag hours ago na ni gi, gitraidor siya ni Judas meaning panimalos ba ni balos ba ni? or ay ha lang magyud naghulat lang magyud si Jesus Judas I hope you won't do it Judas I hope you won't do it o sadihang dihang gibuhat gyud ni ningon si Jesus kabalo magyud ko imong gibuhat imo nang buhaton nagduda magyud ko Mau bana na ako ipakita kay dili na siya mo haum sa kataas-taasan natong Diyos or even sa ato ang salvation or gospel story. So makita na to na ato pag, uh, ako nang tubagon taon taon is Mateo 22 na ta 2622 na pagpangota, pagsulti sa diha na ni sulti si Hesus nay usta sa inyo mo traidor sa akoa ah. Silatanan, one after the other begins to ask no Lord ako ba na og dili lang sila ang ilang pagpangutana kang Hesus, Lord, ako ba na? Nangutana po sila sa ilang kauban, ikaw ba na? Ako ba na, Lord? Ikaw ba na? So, makita ni mo no, na this was a gubot. No? Dili ni siya kanang silence tanan. Na na, there was a commotion, no? Na, na, sila. Hala, ako ba na? Ako na, Lord. Ikau nak nangutahan na sila isat isa and again you can imagine if somebody ask Judas ikau nak dili ako eh the ability to lie and fool again no is in everyone pretty good na mailad nato tanan because even din he wala nga nila na-identify si Judas. O even din he, Judas was still pretending to be dili na ako. Good. Pero akong pangutana is kung si Judas ang naay guilty conscience din he, nga ang reaksyon sa tanan, is sila mantanan naging naguol. Anong sila mantanan niingon, ako? Ako na, Lord? Naging unsure. You think about it. If limpio ang imong konsensya, if grabe imong conviction, pag ingon ni Jesus, na iusa sa inyo, diri mo, traidor, sure bang ka, limpio man imong konsensya, may ingon ka, Lord, kinsa na. Tabangan ka, Lord. nganuman mo ingon sila ako na ing mo ngano tungod kay bago lang nilabay naglalis man na sila nag-away-away man na sila dinhi panahon na unsa man ilang gilalisan na pod ang balik-balik na issue kinsa mangyud ang pinaka maayos sa ato dinhi kinsa mangyud maybe na inasilo sa ila, kay nganong si Juan ang nasa kanan o nganong si Judas ang nasa kaliwa. May binaingon sila, Lord, last year sila man na. nganong Ngano sila ramang gyapon karon Or last year, imo saad, Lord, ako. Wa mo kunin mo tagaan o pabor. And so, naagyapon ang, ang suya-suya, lalis-lalis. Ug makita ni mo, what is the Passover about? You are celebrating the Lord, the Lord's goodness, o gracia, o loving kindness, nagisave kamu sa slavery sa Egypt, o gidala ka mo sa promised land, nag-celebrar nagworship mo, sa buhing Diyos, unsa man ang mga ritual, kuyog ano yung Passover, manghugas hugas tag kamay maglimpyo kita, purification sa itong mga sala. While they were doing it, nakita niyo ang disconnect sa ilang ginabuhat na ritual o sa ilang kasing-kasing bawat isa. Naglalis sila. Nag-away sila. Nagsuya-suya sila. Yes, pwede ka din hino na naata din sa simbahan Hugas tag kamay. Bati-bati ta, hi, hello. But disconnected de kaya tong kasing-kasing. Sa buhing Diyos. Ug sa dihang tungon sa ilang lalis, kabo pa mo sa inahitabo. Plastar naman sila nalimtan nilaghugas ilang mga tiil. Kadumdum mo? Mone yung panahon na nahugaw yung mga tiil? Ganon, ganon nalimtan naman. Naglalis naman ta. Wala noy, no, rin eh, ako eh. Unya, kisa pa may nibarog una. Kisa may nagpaubos una. Kung dili ang ato ang Heso Kristo. Titindog siya, kuha sa aktualya, isa-isa gilimpiuhan tanan even ang tiil again ni Judas So you see as he was doing it he's teaching them and showing them humility sila tanan na ulaw sa ilang gibuhat sila tanan nakabalo daotan ni na gapon ko tulo ka na ko nagkuyog giingnan ako sa akong Lord na two days na lang pati na siya. Ulawa o eh. Namo ragya na namang problema. Suya, suya ragya pa Away, away ragya pa Kami ragya pa namang unahuna. O sila kang Jesus. Dili inaingani dapat yung buhaton. ikasab-an po sila. Itudluan po sila on say dapat. And so you see that when now these are humbled, this is a humbled group. Na humbled sila. Nakasaban sila, na, na rebuke sila, na humble sila sa love and service and gracia sa Dios. O sa diyang pagpungutan, pag-ingon ni Jesus, na usas sa inyo din, hi. dili tama ang kasingkasing kasing iya kong ibitray. Sila tanan kabalo sa ilang kapasidad. Posible, ako, ako na, o nitubag siya sa 23. Tubag ni Jesus, siya na nag do, sa kaning dish will betray me. Dagan sa ila kabalo, gusto makabalo, kung kinsa gyud pero makita nato no na wala gi sabak ni Jesus sa tanan giingon lang niya one of you will betray me kung kinsa diri ang nagkuyog sa akong lamisa na din hi mismo usara ka tao yang giingnan na nangutana sa iya si John pero before that, sa 24, ngano man na niingon siya, He will betray me. Because, ingon man siya, the Son of Man, as it is written of Him, sa kasulatan. Kano na ang kasulatan, gihimo, unsa man ang kasulatan, karo man siguro sa Juan 13, 18, it is the Scripture. Ang mga propesya sa Old Testament, nag-ingon o ingon si Jesus, morning mahitabo. Morning mahitabo tungod kay monay ang gisulti sa Dios. So nakita ni mo karon ang kataas taasang kabubutan, kabubutan, kabubutun na matuman ang iyahang gusto. This is the will of God. And it is happening as it is written, so that the scripture will be fulfilled. Nakita ni mo din hi, na ang kataas-taasang Diyos, dili lang siya na ay knowledge na makabalo sa unsay may tabo, na apod siya gahum to make sure may tabo ka Again, nakita nato na si Satanas wala nagtinapulan o pigil sa misyon ni Jesus. Dito pa lang sa kauna-unahan, Matthew 4, iyahang kitintal si Jesus sa iyahang 40 days of fast. Jesus, you don't need to go to the cross. All you need to do is do this. Solpad na yung misyon. O wala siya, gi, gitubag siya sa skriptura sa Panginoong Jesus. Unsa may ni Pedro, Jesus, ayaw ka ito, Jerusalem. Ayaw dito, kay mamatay ka. Pugnan ngan ka. On sa ingon ni eh, Jesus. Satanas. Kahaw, pahawa din ni. Eh. Binuhatan na ni Satanas na ginatray na niya og pugong si Jesus Kristo. Pero on sa mga ingon sa atong buhing Diyos. It will be fulfilled. Kung naa siya kasakasulatan, mahigtabo ka na. So nakita na to, na unsa man ang usa partikular na iyang gisulti Salmo 41 bersikulo 9 na unsa unsay mahitabo kang Hesus no mo si David haring David na nagsulat ani iyang tinutukoy gyapon ang mahitabo gyapon sa Mesaya na ang close friend sa Mesaya ang usa sa closest friend sa Mesaya na gisa, ginasaligan na nagkaon kuyog sa iyaha o iyang lamisa, mo'y mo, mo betray sa iyaha. O napod sa Ezekiel, ang presyo sa pagbetrayal is 30 silver. Tumpak tanan, nefulfill tanan. Aning gabi una. Pero dili lang na, no? Because The second truth na akong ingon sa inyo, aside from the sovereignty of the Lord, na nas kasulatan naman na, na amay giingon na si Jesus. Kay kung ingon si Jesus, tungod kay nasa kasulatan ni, masinsyahin na lang si Judas, tungod kay naggapos na, na siya, wala na siya'y choice, mo na giniyahang, mo na giniyahang, iyang faith in life, meaning, wala na, no choice, di ba? Because, gidecree naman sa Panginoon. Pero tanawa ang ikaduhang kamatuoran, dede -de -de mo pwede bulagun. Woe to you! Woe to the man! Siglan di ka! Yes, nasa kasulatan, pero tungon kay imo ng gibuhat. Huwag tanawa na later. Gano'n no? Pero tungon, imo ng gibuhat, butobaga. Mas maayo pa ang tungon sa imong parusa na madawat, mas may pa wala ka na tao. Kano sa una ni Sulti? Nisulti po na siya na sa Mateo 18. Mateo 18, versikulo 6. But whoever, so di lang ni si Judas, no? Whoever, any one of us, na maka-cause, siya ang dahilan, siya ang rason, na makasala, ang usa fellow na karnero. Fellow na child of God. It would be better for him. Mutubag ka kung ikaw ang dahilan na nakasala ang imuhang kapwang isuon sa Diyos. Mutubag ka, mas may pa ka og bugat na bato sa imong liog o ilabay na imong kagulingon sa dagat o gilumsan ni mo yung kagulingon. Ingana ka seryoso ang katubagan. So you see, this is not just for John, the Judas. This is the heart of God. He is sovereign. And He will also hold you accountable sa iyo aksyon. And so, what happens in 25? At sa si Judas na mismo, iyan ang turn. klaro iklaro ni Mateo, Judas, who would betray Him? Judas, after natagaan siya og posisyon na na og honor, na siya sa left. Imagine, anak na ritual mo, Passover festival, si Jesus mismo ang mo hungit kang Judas. Tungon sa ilang posisyon, na na, naka-join ko na og once, ang imong tapad sa imuhang side, ni, I think ni Judas, is, mo ingon na siya, pwede ko ni mo serban o siya na rin karon ang mukuha ug muhatag sa imuha. It was a position that Jesus was serving him. O so, bawat serving, there is a chance, Judas, you can change your mind. I'm showing you love, kindness still. And we know kindness is meant to bring us to repentance. And you see that even here, Judas has made up his mind. Judas, who would still betray Jesus Christ. Nagpanggap na lang, ako na Still thinking, Lord, Lord, I've. been with you three years, di ba? May pinagsamahan ta, di ba? It, Lord, Lord, I've served you. I preached for your gospel. Eh. I've done your will, Lord, di ba? But what did the one that knew his heart? It is you. And even the if there, there is that nasakpan ka na, kabalo na si Jesus, that, that is enough To bring us to, hala, kabalo siya. Sorry Lord, ha? Na, naulaw ko. But still, this hardened heart, what did He do? Makita ni Mo sa John 13. Sa record ni John. Again, nga naman, si John ang nasa right. So ang record ni John is 26 to 27, Jesus answered sa pangutana nila, kano'ng dumani, kung kakinsa na ako ni ang morsel of bread na akong gidodo, siya kana ang mubitray ka na ako. Kisa may nakadungog ka na sa, sa, kagubot, si John. O kisa may nakakita sa paghatag na yun ni Jesus kang, kang Judas, si John. And so, verse 27, after he had taken the bread, what happened? One of the most terrifying things that can, that can happen. Satan enters Judas. Okay, yung kala, luyang. Judas, uy, nana sa kasulatan, nana siya yung mabitre. Gisod lang pag satanas. No hope, no choice. Dili man ingana, mga kaigsunan. Tungod, si Judas man mismo ang nag-abri sa portahan o gi-invite niya si Satanas Musulod. Sa kagustuhan o kabubuton o sa kagahing ulo mani ni Judas. Na ang iyang love for money, ang iyang love for sin, ang iyang hypocrisy, ang iyang pagpadayon o wagin siya naghinulsul every day for the past three years was a chance for him to repent. He still would not. At this point, Every chance he still had, but when Jesus said, "Ako na yihatang ng bread," moni sa ang moutrider. Ni Solod si Satanas dayaha. Ug ugmonadin din karon ang mas event terrifying na, mas kahadlokan na moi insultini susa imo. Unsa yung gusto boaton, boata. Kita na mo toddler na magtabok mo, siguro balik-balik manino magtabok mo sa highway, kita mo toddler na gigunitan siyang ginikanan, tara tabok na tanak. Unya unsa may gusto sa toddler? Akura. No. I wo, no. Na gusto. Di ko gusto. Di ko gusto magpagunit. Akura gyud, maglakaw. And you know na kung ihatag sa ginikanan ang gusto aning toddler, patay si toddler. You see? The illustration of how the love of God is all over, all around us. Pamilyado ka man, ikaw mismo niyagi pagkabata, kabalo ka. How being rebellious and willful and insistent can lead you no on to harm. So the terrifying thing that God can say to you is kumingon siya sa tulo ka tuig hudas gipuggan ko ang imuhang daotang kasing-kasing ginatudluan te ka ginabadlong te ka pero at this very moment you will see somebody that God said I'll give you what you want. Sige, buhata ang imong gusto. What did happen? What happened? After receiving it, he goes out. Ug makita ni mo no, and it was night. Nit nit. It's a very dark fate and a very dark road you know where this road will take him. He will die. But he thinks right now that he is free. And so what happens? Makapunta ka. Nga nung si Judas Roman. Unsa man ang katong unsi. Makasasala mangyapon to sila. Di ba kikasabaan mangyapon sila? Daotan mangyapon to kasing-kasing. Unsa may kalahian ni Judas sa unsi katinunan na nagbilin. I'll tell you three. Huwag mo, add ta sa balik sa kang Juan. Ingon ni John 6, no? and I've been referring to this back and again for several weeks because it's so linked. It's, it's re related. Ingon si Jesus, naa sa inyo ha din hi, nagkuyog sa ako, akong mga tinunan, pero dili ka mo tinuod again you see the two groups two groups two groups tinuod ug dili save ug dam ug makita ninyo na, na even sa kauban ni Jesus sa iyang group of disciples there are those who are not real who do not believe that are mixed in And he's already been preaching about this. We've already been talking about this. The wheat and the tares. The parable of the the, the sower and the ba, the four soil, usalang, sa upat. And so you see here that for Jesus, what happened? Jesus knew from the beginning those who were, those who those who were who did not believe. And so, the difference, Jesus knew. tinuoray na nagtuo sa iya ha, og kinsay nagpanggap o abi lang nagtuo sa ha. Kabalo siya sa sigdugdanan o ingon ka, of course, sa sugod sa iyang ministry. Katong nakakita na siya sa mga signs, nakakita na siya sa prutas. Dili man nga atong Diyos. Tan Tanaon ta mo sa Episos 1, versikulo 3, taman size. O diha na to, malansang sa cross ang idea na ay hara na kabalo si Jesus pagbitray ni Judas sa Ayaha. Ay hara ni ningon ni ang si Jesus at uh, tungod ni bitray ka na Judas, dana natin kaingnan, ikaw ang betrayer. Ephesians 13 6. Blessed be the God the, and Father of our Lord Jesus Christ who has blessed us in Christ with every spiritual blessing in the heavenly places. Uh, ang source of blessing, uh, ang source of illumination and revelation, ang Diyos natong sa langit. Even as he chose us in verse 4, even as he chose us in him. So nakita ni mo, Jesus knew from the beginning those who were believers or not, those who are his or not. kanus ang tubag before the foundation of the world. Wala paghihimo ang kalibutan, wala pa'y usa sa atoa na natao, sa hunahuna sa Diyos. Ningon siya, I already know you, Mary. I already know you, Peter. I know you, David. I know you, Martha. I know you, John. your mind. Kataas-taas ang kabubuton, kabubutan, sa Diyos. Ang Diyos nato sa Biblia. Huwag din siya. Even as He chose us before the foundation of the world, that we should be holy and blameless before Him. Wala, bete, gibuhat paanin na panahon. In love. And you see, this is still an act of love. In love, He predestined us for adoption to Himself as sons through Jesus Christ according to the purpose of His will. Iyahang kabubutun. So sa gugma sa Diyos, gipili ka niya before gihimo niya ang kalibutan, iya nakagiingon, ikaw, you are mine. I know you already. Now, He does that for the glory of His name. Ang ikaduha na rason is na dif unsay difference nila tungod kay sa uh, ta sa John 6:70 to 71 ni tubag si Jesus kanila Did I not choose you Ako man mismo ang nipili sa inyo and yet kabaloko, one of you is a devil So it was not until there is sa end part na, Jesus chose by design, by will, that one of them was not going to be real and true. He knew. Kabalo siya. Dili ni si Jesus victim. Dili siya victim It's all in accordance to the plan of God. O iha, tinutukoy si Judas, klaro lang. See who does about who was going to betray him? And so why is it so? I know, Because if you are the Son of God, if you are a true child of God, the devil cannot have you, my dear friend. But here is proof that Judas was never a believer. He was a false believer. It is still happening in the churches today. You have false pastors, false church leaders, false church people, false religions. And they think they're okay. And yet you will see in their life and the judgment of the Lord that they are children of the evil one. Gatulo John 6:65 Huwag mo, elaborate ko further. John 6.65 tells us, This is why, maw niya akong rason, nginginan ta mo, nga naman si Judas is still one of the devil, maski nagkuyog na siya kang Jesus, makaingon ka ba, ni-fail ba si Jesus? Kung ikaw ginikanan, makaingon ka ba, one day, that God failed to save your child? Kung ikaw, Wife, husband, ka kaba? God failed to save the one I love. Makayingun taba ani? And that's why it's so important that we are anchored in the Word. Because this is our hope when our hearts will be broken by the ones that we love in this world. No one can come to Him. Unless na ay buhaton una ang Diyos. Ang kataas-taasang Diyos na walay makabuot. Iha dapat kaning buhaton una. Unsa man na. Iha dalon. Yang ihatag sa imo ang grasya una. Walay usa sa ato dinhi makaingon tungod sa ako ang pagtuo kang Hesukristo Nasalbar ako. Walay usas ato, makahambog anang aksyona na naa naasa ato ah, ang origin, ang start sa desisyon na nagtuon ako kang Heso Kristo. Ako to. Ingon si ang atong Diyos. No one can come to me. Nakatuo ka tungod kitagaan tayo ka o pagtuo nakaduol ka tungod ako una ang nagpaduol sa imo. And so sa'y difference? Sa unsi o sa uno? I tell you, ingon siya, no one here comes to me unless it was granted by them. And so you see, na if you remember, nga nung nasultim na ni Jesus, balik ko ha, Again, nanam ko sa 70, 30, 37 ani. Kadumdum mo, Moni, I am the bread of life. He who eats, di ba, will have life eternal of me. And so, nakita na to, da, ingon din siya sa 37, Tanan, tanan, all that the Father gives me will come to me. Sovereign kabubuton sa Diyos, katastaasan ano, tanan, nag-iingon sa Diyos, mudool ka niya, mudool ka niya. O kung kinsa to'y midool, walay masalikway. Walay mawala. So that's why the title of our sermon is not the one that got away, it's The one that went away because he was never called. He was never a believer. He was not part of the all. And so, nakita anato, ikaduha, alpadayon is this is the will of my Father that everyone who looks on the Son and believes in Him. should have eternal life. Ug makaingon ka ba? Kana di siya is kabubuton na sa Dios na masalikway ra sa kabubuton sa tao. Di ba? Murag sayon sa yanon na sa mga tao karon. Imo na kabubuton Dios, pero di man akong kabubuton. So, di mo kumutuo ni mo, di mo ganahan ni mo. And so, it seems to me na if mutuo ta na luoy eh kita. If gikan sa ato ang credit na masalbar kita by faith. By our own faith. Kita. Kita alang ang nagtuo. Kita atua ang gidesisyon lang. Kita lang. And so you see, unsa may reklamo nila when, he, when Jesus was telling them about this, I am the bread, ako lang dapat inyo ang tuuan. Tanawa sa versikulo 4, 41, taman 42 nagreklamo sila. Unsa may reklamo? Ingun, tungod ni ingon si Jesus, I am the bread that came down from heaven. Unsa man ang ilahang nganong offended man sila, nganong reklamo man sila ana. Tungod ingon man sila. Di ba? Si Jesus man ni. Eh? Kaila man tandaan sa iya ha? Anak man ni eh, sa ni Joseph. Ang iyang amahan o inahan, kaila man tandaan eh? Bulingit man ni sa una, nagdangandangan naman ni sa ang silingan. So what did they, what did they say? Ingon din sila. Karun, ingon siya karun, nagikan sa langit. Unsa man nilang pasabot. Nagbagot-bot sila kay dili nila matuhuan si Jesus tungod kay naaman sila'y nasabtan, na sila'y kabalaan, na sila'y ganahan, natuhuan, na ga bangga karon sa revelasyon sa kamatuoran sa Dios. Unsa man karon ang pinaka hantod karon issue kayo sa daghan kay mga Kristohanon o even sa mga dili Kristohanon. Na ay Dios na mulabay sa impyerno, dili labing. Na ay Dios na actually mo decide sa ako ang kaugmaon, dili ko makatuo na na Dios. Dili na mahigugmaon na Dios na magbuot-buot sa ako ang gusto napugngan ko sa so akong dakong desisyon na makialam siya sa akong kinabuhi dili ko ganan na mutuo na, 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 na Dios nakita nimo daghan raga pong balik-balik na objection na nagbagulbol raga pong ang daghan kay makasiklasing tao tungod kay kung naa nay sa Dios na di nila ganahan moingon sila tungod kay di sila ganahan dili sila komportable dili sa ilang, ilang Sing, ayon sa ilang mga prinsipyos, kinabuhi, mayingon sila, ah, lisuda na sabton, oy, Disulsod kay ng Diyos. Imbis na tubangan ang kamatuoran, gisulti na prangka-prangka o klaro kaayo. And so what happened? Ilang objection, kabalo man mi, man mi kabawaan na dili kay nga na. Dili ko makatuo, mas kini sulti na kaana. So what did they do? What did Jesus do? Here is something no na I don't even have to defend because God is able to defend his word. John 6:43 to 44. This is Jesus' response to that kind of grumbling. Jesus answers them. Unsa lang yang gitubag ang bagulbol. Ang objection. Ay mag bagulbol. Do not grumble among yourselves. No one can come to me unless the Father who sent me draws him. Where does go? How does Jesus answer it? Guys, katas na asan, kabubuton sa Diyos ang masunod. You have no say in this matter. Or nag toddler, di ko, di ko, gusto ko ani, gusto ko ani. Mag-insist. Nakita niyo mo, sin is an active willful rebellion against the revelation of who God is. Aktibo, willful, pagahi. And so, si Judas, if mo ni ang, ang difference sa tulo, si Judas, biktimar rito siya, luoy kay siya, no? Kay, wala man siya gitawag, wala man sa ani, og ako niyang, ako niyang iklaro lang, Again, the, sec the second truth that you cannot escape from this, no. Jesus, Judas made his own decision. Judas, this is what he wanted to do. You see, kung kita tanan diri guilty, kung kita diri tanan diri makasasala, kung kita tanan diri na idea on sa kadaotan na kasing-kasing, na kitatanan tanan din hi walay masiusa sa ato ni gusto kang og pili kang Hesus Kristo kay we love the world we love the things of life the pride of life we love everything but God and so it would see that it is the grace of God that would say I will not I will restrain you I will rescue you kay kung kita tanan padulong sa impierno tungod sa atong sala o wala, maski usa, giingon ang Diyos, akong ilahi ni. Ako kang ilahi. Ang Diyos would still be just, loving, and good. Hustisya ka ni, kitatanan, parusahan sa kamatayan, walang hanggan. Hustisya sa Diyos, kitatanan, guilty. Pero, kung nituman ka sa bakak, o nito'o ka sa bakak, sa kalibutan, na naa, maayo ka na tao, you are good. You don't need saving, you just need Uh, uh, eternal paradise, you would, sing, you would say, God owes me mercy. God owes me. Utang na sa na isalbar. dapat lang isabe. You see, there's a difference between somebody who knows he's a sinner and, and desperately needs a savior compared to somebody that, he, that thinks he's okay and just needs assurance. Judas made his own decision. Make no mistake. What did Jesus tell him that night? Akong iwala ang restraining hand. Go do what you, what you want. That is the terrifying thing. I'll show you proof, okay? That that is not just my interpretation, but that is the Word of God itself. Romans 1, 18 to 32. And I'll try to make it, ano. The word of God, ang kasuko sa Diyos, napakita ka ron, tungod sa, kasal, kas, uh, sa ungodliness o unrighteousness sa tao. Nga naman, ilamang pugnan ang kamatuoran. Kabalo na sila, nanay-ebidensya, but they will deny it, suppress it. Then what happens? Klaro naman kayo, what can be known about God is plain to them. Kaya nga naman, si Diyos mismo, klaro yun niya. So, unsay na From his invisible attitudes, attributes, namely, ang iyang gahom, iyang nature, klaro na kayo na masabtan. Even si Judas, kabalo man siya. Lord, ako na. The, nagpakita si Judas sa kabilidad na makasabot. Pero makita niya kagahi sa kasing-kasing ani ever since the creation of the world. Gihimo na tanan na naan ang ebidensya para tanan din ni tao wala excuse. Judas has no excuse. All of us has no excuse that we have a sovereign God, so we have choice. No, man, because although they knew God, although they knew the truth, what did they do? They suppress it and will not honor Him as God, will not obey, will not submit, will not believe in Him, or give or worship Him or give Him thanks. And so, what happens? Angilam pagunahuna becomes futile, useless. They become foolish, and they become dark. And what happens? Claiming to be wise, they become fools. They will exchange the glory of the immortal God for ang ilang mga just, just ang ilang mga gusto. Judas exclaimed, "The glory of Jesus Christ for thirty pieces of silver." Jesus, but Judas was ex exchanging G G the glory of God for the past three years. He would steal money. He would love. He would not. Every time he hears, he sees miracles. He would exchange the glory of God for his own love, for his own truth. And so what happens? Nakita animo mm ang ni Jesus kang Judas is what he -hmm. has been doing. is what God will do as well to stubborn, rebellious people. Nakita animo from 24, 26, 28. God gave them up. God gave them up. God gave them up. Buhata. Sige, buhata ang inyong gusto. That was the most terrifying thing God can say to our life while we are alive. Ayog tiaw, tiaw sa sala. Ayog tiaw-tiaw sa imkagahig ulo sa Diyos. Pag sul mintras karung adlaw is called today judas made his own decision this is what he wanted to do what did god do he let him do what he wanted god did not intervene anymore that's the difference sa 11, how many times did did God intervene? how many times? I'll just go quickly. Simon, Simon, Peter, si Satanas si yahan demand to have you. Nagambo ko para dili mahatag o gagimong imong imong pagtoo pagtuo dili mo fail. Jesus intervenes. Luke twenty four, that very day doa ka disciples discouraged kayo kay nalansang na si Jesus patay na unya Kinsama'y may nidool mismo sa ilaha, nagpalayo na sila. Unya, niya appear si Jesus sa ila, o encourage sila, o gitudloan sila, o gi-open ang ilahang minds to manamakasabot sila. Nakita ni the only reason why we are here is because of the grace of God. He chases after us. He goes after us when we get lost. He teaches us. He ba? Diba? Even kung kita mismo nag, nagpasaag-saag na lakgonta, gokdonta, ing ana kanindot ang atong buhing Jos. And so I hope no na masettle settle ang argument because mayon ka pabor-pabor nganong uban gi-save, kanong uban dili. Is there injustice on God's part? Dili ba? loving or fair si God? Dili tarong iyang hustisya? Ang answer man is no. So kiklaro sa ginoo, none of us here can accuse God. God, you are unjust. And one more thing, none of us can say, Lord, dili ka merciful na God enough kay wala ni mo gisave ni sila. Please, look, God says, I reserve the right to have mercy on whom I have mercy. I will have compassion on whom I have compassion. And it is ang death blow. It is not, wala nagdepende ang mercy o compassion sa ginoo sa kabubuton sa tao, kung dili ang iyahang kabubuton na maghatag o grasya. Inganak ka kadako ang atong Diyos. Ingana taka Dependent, saya gracia. And so, God showed them undeserved mercy. Morogid ang ato ang masulti So let me close with this. Nganong this is such a uh, a wonderful assurance to have, whatever hang Prayer because all of us have loved ones that we want maybe some of us have questions Lord is it me is it me and so I'll, I'll close with this now it's a very poor illustration but uh, Lord the Lord will use it so when I was in IGSL, na Naami, nag man mi sa sa mong first year sa sulod sa campus and mga four blocks away is na 7-11. And Dylan was around one year, one year, almost two years old. One year, half, one year, one year, eight months. pag na y time, mag-date mi ana once a week, twice a week, no, whichever free time, magdala, dadon -dad on mo siya sa 7-11. Magbaklay rami. So magbaklay mi sa 7-Eleven, ang ang IGSL maguna na siya sa sulod sa Osaka subdivision. So naay Osaka, ka murag taas-taas na dalan, familiar mo Capistrano Complex, murag ingana straight na dalan na siguro mga 2 blocks before mo mi sa skwelahan. So kana na is syempre dili man ato na panimalay nay naamis karon sa 7-Eleven, lipay kayo akong anak, Uh, time na siya mag -uli. Ako siya, gusto pa siya magpabilin. Gusto siya mukhaon, ani. So, ako, ako siya nan, dili ka pwede mukhaon, mo, uh, daghan kayo na tamis, makadaot sa imo. Uh, pwede pa ta magstay longer. Yun ko, kailangan na ta mo And so, nakita ni mo na even naa siya yung mga gusto, akong siyang maingnan og no. And so, ako ang nagdala sa iya sa 7-Eleven, karon ako na karon ang naiingon pod na tara uli na ta. So nag -ulit. padulong nami karon sa 7-Eleven, paulit nami gikan sa 7-Eleven, baklain nami padulong sa eskwelahan. Ug sa diha na dito nami sa last stretch, katong straight na lang nadalan na bilin. Na ay iro na asong kalye. Na siguro dara kong nami, na dara sa kanang portahan sa atong likod. Then grabe og paghot. As in, paghot na agresibo na paghot. Na apil ko, na nagang nako okay, Murag. Mukhang hingalin na din na. And then, kami ni Dylan, ako may siyang ginapractice na maglakaw na siya. So, he was walking. I wasn't holding his hand at all the time. But then, he's, he heard the dog first. O, iyan kita na ang dog. og makita na ako na nang lingaw kay siya, lingaw kay siya, ni, ni kalit lang siya, na, na alarm. O, iyan siya, kanang-anagin, huh? o pagkana niya ha kita isa sa ero ug nahadlok siya ni tuyok siya kalit ug ni dagan palayo sa kabilang direksyon sa among balay and so ako na naadya -na -na si ang kilid wala gi ko ni ako siyang gigunitan niyang kamot og maski ganahan siya mo ako siyang na no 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 i'm here Daddy's is here. Daddy's here. I'll bring you home. And so, maski hadlok pa siya, paggunit niya sa akong kamot, ni kalma siya, o padulong santa dito, ni toyok sa balik, o karon hand in hand, naglakaw nami padulong sa iro. Ako, tao lang man ko dili man ako magarantisado na I will be able to do that all of Dylan's life. I don't know what is my tomorrow. I don't know what is my later. I can guarantee him and promise him, promise my wife, if I go out with my kids, I'll say, I promise I'll bring you home. But even that, di na ako But we have a sovereign God. We have a sovereign Father. Ang iyang kabubuton tanan, matuman. Mayingon siya, You are mine. No one can take you from me. You are His. If He says, I will bring you home to all eternity, He will keep His word. And so, if sa inyo din nag-struggle sa kaning issue What about my free will? What about my own decision? It's not loving for God to let me to intrude upon my free will. I tell you, no, you see it all over life. All over life, your parents have been intruding. Say want to kabubut-on. Ayaw buhat on. anak. Advice ko ni mo nak. Dini lang kanak. Ayaw diha nak. And even though you didn't get to do what you want, maybe you cried. But you see, that was the most loving thing your parents could have done. They didn't let you be. And that is the same in this magnified example, human example, that we have a heavenly father who will. save you despite of yourself. Who will say, sa una, ingana ka, pero kipunit ka, kung ka, kidalat ka diri. Huwag uban niya yung ingnan. Sila na nagpagahi o ulo. They cannot believe me because ako silang ipasagdan. And God is good and God is just all the time. And that is our prayer for our children, our loved ones. Lord, you're the one who can save them. It is my duty to tell them the gospel, it is my loving act to tell them everything. But I can trust you. You are good. You will do the impossible. Because it's an impossible. We don't ever give up hope. We never give up hope into a person that says, maski siya ang pinakagahi o na-hardened na person, God can change his life. And that's why, kung kaniya nga ito ang gisandigan na pader, na ang Diyos is sovereign, o yahang ihold hold accountable ang tao, we decide, punta, and our decisions count, then we can trust in Him in all things. Even sa kani sa bagyo. So with that, The sovereignty of God means He is able. He is able to save and keep all of His true disciples safe. Let's pray. Lord, salamat Lord sa imong pulong. Salamat sa hang. even sa kaning darkest night that one of your closest friend despite all the kindness that you showed him, despite all the wonderful things that you showed him, He still chose to betray you. But even that, Lord, we see your sovereign grace and act. Na imuragya rin kabubuton ang nasunod. Wala ka na surprise, wala ka na gulat, wala ka na plan B, plan C. Kami tanan re, Lord, all of us. Ang mong pangalan, na sa ang libro. And you are able to keep us from falling away. You are the one, lord who will ensure na dili kami katong mugo away. Asa na kami, kami akong ihangyo sa uban akong ampo sa uban na sila pod surrender sila kung na may mga bagutbot na may mga mga reklamo sa imohang kabuboton ila kaning isurrender surrender sa imohang tiil ug maghinulsul sila ug magtuman sila sa pulong sa Diyos. ka maka ang amahan mismo ang mutudlo sa ilaha sa pulong pinagi sa pulong sa Dios ug tagaan silag pagtuo amo kining giampo sa pangalan ni Hesus amen